Mga kabiji, inyong nakita ug nadunggan ang kantang Lamok. Lamok. Usa sa mga hit viral music sa atong original Bisaya music artist karong hapon gikan sa Cebu. Karong hapon, makauban nato si Chanly Alburo, also known as Sean Al. Mayong hapon, Sean Al. May hapon sa secretary. Sean, please introduce yourself. Kinsa man si Sean Al ug unsa ang imong tinuod na profesyon gawas ani? Ako day si Chanly Alburo, also known as Sean Al. Aside sa paghimo na kog music, paghimo na kog mga meme songs, isa day ko ka licensed civil engineer diri sa Cebu City. And I am a property manager sa real estate industry. Nag-handle ko og condominium as of now. Wala ba naka-apekto sa trabaho nimo as property manager kining paghimo nimo og music? Wala ra man siya ka-apekto kay nabahin naman ako tarong akong oras sa morning work hours nako, and then after sa duty maghimo-himo og mga kanta like sa gabi gibahin ra gid nako siya para ma-manage na kog tarong, like maghimo kog kanta sa gabi nya trabaho sa buntag, so dili gid nako siya sabay-sabayon ba, focus ka sa job, focused ka sa imong hobby, i-separate lang siya. You are a licensed civil engineer pero you're making a name sa music industry pinaagi sa mga viral memes sama na lamang sa Lamok, Rastaman ug uban pa na mga gibutangan og musika. Giunsa sad nimo pagsugod? Nagsugod ra ko sa pag himo og kanta sa nagsugod ra gid ko sa sa kanabitawng pag-scan ra sa mga viral memes. Unya nagsuway-suway ra ko, nag-experiment ra ko, what if himuan nila ko siyag sound, himuan nila ko siyag music, mo click ba? Gawa sa mga viral memes, naapod kay mga original Bisaya music na giproduce. Can you share to us kung unsa ni sila o unsa ang nahimo nimong influence para muhimo og kaugalingon nga Bisaya music? Hilig jud kog mga electronic dance music. Mao na sila naka-influence nako paghimo og songs. Kay sa kanindot man gud sa musika nga EDM, nisuway sad ko nga maghimo kog same nila nga beat like nilang Alan Walker, mga favorite artist nako like and Kygo, si Avicii. Nisuway sad kog himog beat pero binasaya kay gusto nako i-share sa madla nga kaya sad sa Bisaya himuon ang mga inana nga beat, EDM beat. Sean, karong hinay-hinay nakang nailhan unsa sad na mga oportunidad ang miabli nimo ron? Mga oportunidad, mga invitation na sa lailaing mga programs, lailaing mga TV networks. Nasad ko yung mga invitation sa big labels. Pero as of now, nag-focus pa ko sa making meme videos kay ganahan sa ako magpakuan ba maglingaw-lingaw lang. Di sa kay ko mo focus sa serious mode. Kay ang ako ganahan ako makapahatag og kalipay sa mga netizens. Ganahan sa mga trending karon, pag makita nilang ako madunggan nila ako music, makahatag og ngisi silang ilahang naong. Aduna ba kay mga future plans ug unsa sad ang imong mensahe sa mga tawo nga misuporta sa imong music? Una sa tanan, ganahan ako magpasalamat sa inyo, sa akong mga supporters kay nagsige gyapon sila suporta nako, malingaw gyapon sila sa akong memes, mag-abang gyapon sila sa akong mga release nga meme songs every Friday. At least naagyapon sila maminaw nako. Di pare sa una nga mag-release ko meme songs gagmay rag mananaw. Pasalamat ko ninyo kay naaragyapon mo sa akong side, mo suporta, mo katawa, og mo malingaw sa akong mga meme songs. Sean, invite our viewers and listeners sa asa ka pwede madunggan ug unsa ang imong mga social media sites na pwede kang i-follow. I-follow ko ninyo sa akong Facebook page, Sean Al, sa akong YouTube channel, Sean Al gihapon, og sa akong Twitter, Instagram, og sa TikTok.
magsigir ako release og meme songs every Friday, weekly na siya. Kung ganahan mo mo suggest og mga meme songs, i-PM ra ko ninyo sa kong page or sa kong Facebook, sa kong Instagram. Kung ganahan, kung viral gani na inyong mga meme songs nga gisuggest, ako na siyang ihimong content every Friday jud. Pero may kita mo pakataon. Daghang salamat Sean Al, ang atong original Bisaya music artist gikan sa Lapu-Lapu City sa probinsya sa Cebu. Usa ka kagarbo natong mga Bisaya gyud. Daghang salamat, Secretary. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!